Pwede mabasa ron ha? Nagkaroon ako mo kasi taligo ay. Basta ngayon, Jamelina ini kulit. Gusto ko 5. May daghan, dahon. Kada butang 5. Ilis na po, 30 minutes. Diba, nagtanggal na po natin basaan na. Siyupon man yan. Ha? Ayun na. Okay ra ka dia, ma'am? Okay ra ka dia? Sara man daw ka baso, ma'am? Namagay atang duwa iyo. Wala pa badlog inom. Ayay. Ganda na boss, pesos. Kaya kayo nakatulugon ng dugo, boss. Mana lang kasimple ang istorya. Pwede ka ron. Namabot ang time ko muwik ng kita. Ako lang yung retirement. Kaya murag relax na, no? Hindi na sa pwede na hindi na pwede sa bango, kaya na-relax na. Hindi na pwede, kaya na naman bukibag-ugod, mo bata-bata. Uli ba, no? Bukan mo ni boss. Gamay. Dali ra kasi nito. Dali ra puno ba? Kana yung dali ko ba ako magsiling ko sige tulad iyo. Na mga katawel. Namamane ko do. Rapo-rapo ba? Sakit kamay no? Pinabong kagod, taraw na ginawa. Dito sa inyo, tulo. Kabantay mga anak, untol. Maguntol. Untol ganun siya, lusay na. Dami akong anak ng tanak. Masas. Hmm. Sali ka hindi. Ano? Taon na. Kuha niya sa sakwaro. Bismillah. Kuha sa malaya. Natabang ko siya kaya sa Espina na kuha ko. Experience? Kamaw lang siya sa mga busay. Hmm. Agad nahilot ako tayo mga terapis. Ito ko na tayo mga pahilot sa kuha naman may mga kauban. Ako nagi nga. Ya, dili boss, layo na natin mo ha. Dire good mini mo. Para sa diyan na kung anak nga mo. Mubalain mo man ako. Kabalo na mas trabaho sa therapist. Nagkuha dili mo daw sila. Dire man na ako. Bago na customer siguro na. Okay sa pa na sila. Hello. Hello, good afternoon, ma'am. Hello. Hello, good afternoon. Ano sir? Ano sa ato sir? Oh. Edwin? Edwin? No. Si sir?
okay sa imo ako na lang para masabay na ko tanan karong 25. 25. Oh, okay ra kay para masabay na ko ang mga hilutono nako. Oh, karong 25. Ha? Hapon mo gusto? Hindi man makaya siguro. Ano lang? Alauna, alas 2. Alauna. Ha, are ko na lang, alas 12, alauna, ana. Unsa man? Hindi man makaya, sir? Unsa man? Mga alauna, alas 2, ana. Narama ka sa inyo, ha? Sige, sir. Pizza by 5, mga alauna. Sige, sir. Salamat, sir. Salamat. Salamat. Bye-bye. Service na? Ex-police? Matanaw? Sabay man ako, gusto mo na wave na. I-timing lang po na ako kay birthday man. Para ang biyahe pa. Nauna lang kay Oman, 2:30. Wala na, gulang na, 70 plus. Uyan mas kuha. Ha? Uyan man. Ito kung kauban na babae mo daw naman ito. Ito ang basa na dito. Kalit siya, kung sirong daw ito yaha ba? Kalit siya, pagkaumay, kung matsikap daw na ito eh. Saya ito sa kuwan. Sa kuwan na ginaw sirong. Lapit pa nung ito ginaw niya. Ito si Ron. Kuwan daw, baka nang sakit sa tiyan nga. Puputok di kagawas. Ay, Panuhot lagi. panuhot. Oo, ilot dito ro. Dali, naman kayo na. Oo. Ilot ko siya dito. Payo na ginaw niya nga. Grabe, panuhot yun. Kay kuwan man na, mekaniko. Dili, di na sa ulo, mekaniko na dili. Jeez, dito. Hapon niya gusto, kaya parang gusto sa relax ba. Yung sama ng birthday is 4. Birthday niya? Dili, birthday ng kumangkon. Dito po sa... Matanaw mapon. O, di isa. O na, isawan ko lang ng Sabado. Kaya magbalik-balik ko. Maugi. Kaya na, musayo na lamig ato. So, ang hilot ako, buntag ha. Ang tayo, ilot ang pinakatao, boss. Yan ang subukan. Pero gamay boss. Ang imong pusok. Ha? Ito ako ng kami. Bayag. Kaya nangayo ang puna ako ang kondisyon boss. Pili mo na ako ang kusog. Saka tagamay boss. Ya. Ay, sila. Sugo lagi ko sa alas 8, alas 7:30. Mahuman lagi ko alas 10, alas 11. Ang sunod ka na daghang dyan. Luwag, okay rin luwag. Yan, radyo sa nga sunod at kanan lagi. Ang mahuman lagi ko. Wala na, layo na, lampaw pa na sa overtime ba. Alas 7:30 buntag. Yan mahuman kung alas 10, alas 11. Lunaag. Hindi ko parehas na sa kuwan, boss. Kaya daghan man sila, boss. Okay ra, daghan. Ako ra isa. Pero naman ba yung wala yung Kaya kung maduha man gud may dili na pareha ang stroke. lagi. Ay, kung anak kong gusto, ana mahulog naman ana. Kung ana ba? Mahulog naman yung ay sa kuan. Akuan ko bi, ulaton ako, mura barbero boss ba? Sorry, magpagbilog kayo sa doon. Oh. Kuwan na yun. Taka mo ko sa kun nga lahi ka boss. Ako ko'y mahimo po, di ba kay gusto man ang tao.
nalagi itong ilot ako bago lang ito, gunay. Sa mata tayo dilim, ikaw ilot na ko. Iyaw, at gulang nga lagi. Eh, sa lahi, magka. Ako po ito, nakikisalat yan eh. Sa dilim, ginoo, may naghilot ako ko. Kamulo lang yung kabos. Di lahi, mo kagadaghanan ako kikiag ng hilot, sa katiguang mo na ko. Lahi, yung manggunit. Umao ba? Kan opat ni kabuk muspas mo sa kusog na tinahon na to. Hindi na bungkag mo na siya. Ano nang uman? Wa ni kusog. Kani arthritis ni bosa. Sakitan ka? Oo, Oh, grabe ko din yung arthritis ni mo no. Ano, kamayon ako maghikap ha. Oh. oo, kana. Nay, Kani oh. Arthritis ni mo na ni arthritis. Kung kita mag-in-English, sakit sa tuhod. Sakit sa lukon-lukunan. Ano eh? Lukon-lukunan man eh. Pero osteoarthritis na. oo. In English na, so mag in English good. Sayaw na daw sakit suhod ni. So bawal lang ni itlog, manok, ginamos, bulad, uyak, pasayan, alimango, balot. Katong yung kaong pupuan, hindi uyap pa. Tagan to. Ito, basta. Upat ako din, baka na. Mangga, ayaw ka og mangga ha? Adi mangga po dahil. Ay, grabe na mangga boss. Testing eh. Dali, ikaw. Tingala mangga, grabe na makakuan re. Tapi ikaw kung mangga. Mukuha na siya, mukuha na ang imong yung Kinamos, pagit gabi mangga. dili yung yung ugat bitaw sa nagnagunit sa dugo. Bawal pa para tani no. Ay, siyempre. Kanang mga kinamos. Oo, ba, testing ko kaon. May ilan din ako gusto eh. Makabantay mo ka. Hindi ko baka na ako tayo. After na. Ay, natulog pa, ma'am. Basta may ato, ma'am. Nakakuan siya? Tagsa mo. Ay, Tunga mo. salamat. Asa ka nakakuha, anak? Nangayo gani ko. Matin siya. Dito sa presidente, langan kay di man mohatag. Di lagi ngun, di may matagaan. Ambot kita may dili man taon ta permente diri no. Murag unfair ka ito ba? Tagakuan, manggod mi. Tagasamal. Kasama ni. Tagasamal, mami, di mami tagakuan. Ako day taga dinsan man po. Malagi, mapahitan ng urag na agin ni papur-pabor ni. Salamat Naman kay ate. kumari nga di sibulyo nganong di man katagaan nga close man mo to. Oh, lagi, nasama ni nga. Kuha naman, Marcos naman ron. Ya ay Marcos ug dili oy mao ra gyapon. Ah, maura ba? Pero arang-arang na lang rong Marcos oy. Basta hindi, tinuod na ni. Ito yung palit. Dili lang taingon nga mukuan dayon kay. Dili, kana Nino tinuod sa ba ta- na ang problema. Kani-kaning Murag sa wa ubos matay no. apel. Ah, oo. Oh, kana lay problema diha. Ug dili talakas ug mong hearing, dili Ah. gyud. Ako Ako- lagi ganina, wa pa ko nakahiring, di po ko kakuan. Wala. Yo sa magkuan nga ang tagaan ko. Ha? Wasa mo kuan nga tagaan ko. Hinatag naman pud na sa Ay, ila. ano, di mo tayo share sa tuwa. Ambot nga ano na nila oy. Bisan gayong Amo lang pilapa na. pilapan. Oh, man, Butangin, tangig picture sa luyo niya, butangag pangalan nimo o kuan. Kinahanglan capital letter ang imong ipangbutang diha ipil-up nimo niya ang sa ibabaw na pangalan nimo niya picture. Na dito to by to ID picture nimo. Sabay to. Maura to ha? Salamat. Mapapicture pa ko ron og kanang gwapo. Oh. Ana yung mag-make up ka? Oh, wala nang giyapil kay. Dahil sa ko mo adre sa muka. Yan naman lupos. Kani naging ang hiring nga mo na ko before na ko sila sa kuha bang daghan kay kog mga nidiri. Religious tao. Kung manghilot tayo mo, wala problema na. Total ako, nagsugod pa ko sa hinay. Wala mo kay gusto nagsugod. Be, hilot lamang ko. Kaya wala mo na ko magtuo nga kung di pang hilot, manabi man. Plus manabi, mabalik pa. O di managhan dyan siya. Kung siyempre, magsugod dyan ta sa 1 dyan. O, 1, 2, anak na. Asa mga kitag sugod, kasi Kami church day, mga magnanay, nahibaw ka na mo, nga na dito yung iulit na anak.
nakalayo gani ni Anhe diri, taga Japan gani. Be. Dere, Nasa YouTube po, so makakita ka. Nagatanaw ba ka YouTube? pero Kung makatanaw ka YouTube, tanawa kong YouTube. Eric Hilot. Ano lang? ini dulu. Share naman Eric Hilot. Yung kalugar kay subscribe na lang po. Terus TV kay kuan mo. Oo. Ako gitu. Di tanawa dito. Nya katong interview na to, mugawas ito niya. Ako tong i-post niya. Pag mugawas natin yung dagway. Nganong ginang anak kay daghang maguniikuan sa kuha boss nga. Gawas na dito. Unya pa nako to ikuan. Gawas na dito TikTok sa sakit. Wala to. Delete. Interview lang ug katong ginagmay ko. Kaya ginaputol naman ako mugo lang man. Di man ako naga-video boss niya kay nadugay na anak gusto mo i-video pa na nimo. Total dili man na illegal imo ha. Nya ang nakanindot lang po na boss, kung mo video ka, dili lang dire, makabalo ang tanan. Wala man akong dili ko. Wala eh. Wala naman po. Sa sayang boss, kaya nagka-video, maganda, hilot magugagod. Butang na yung gunagod, wala naman na. Managhan, pasamot pa nagadaghan yung customer. Ya, dili lang tagadigo sa makabalo. Pati po gawas. Di, nahitabo inon, abot inon taga Japan. Boss no? Gikan Japan lagi na wheelchair. Kaya gikan niya og trabaho boss, pag uli sa balay, hapon o gabi maligo sila. Karena may maayo mo lagi, kana bahay nimo. Ano mo tabi boss. Dito na mo kita siya. Tawagan ko niya yung anak dito, yung kon bab tungo. Hilot ram day katapat na natong sakit. Gikan ko sa ospital, hawak. Gipaktirma sa Weber. Balain pa to ako si ini kumatay mo ko tambal-tambal no. Ayo ito si manggod lagi. Mo hilot man to sa una. So si Nick, Hilot man to. Katong okay pa to siya. Anak man ganang tao. Di naman ganda to ma. Naman tayo question lang. ano to kay to suro mo ani fiction ba? Kita di isip. Ko kali. Kanin pulis mo si Nara. Okay na, magwangan ako na ko. Inyo na. Nana dili mo sa kuan ro. Marita. Sakit kamay? Ano ra gyud akong hinilutan boss, pero mabalik ang uban boss. Pagkagamay mo sa Kita mo si Sakit dyan? Undang yung undang mo. Ulat ko. Balik ko boss. Pas mo sa kusog niya akong bitira. Hindi na ito ni Bungkagon. Bugat ang tiin mo. Maguyod sa uban. Wala na kusog. Kusog mo na. Ano ko? Maguyod ka naman na. Di ba mana? Huwag mo ko'y kusog. bukti mo sa kubos, jagin ba? Gusto mo arthritis mo wala. Arthritis mo. Jogging baklay, perperera sa boss. Basta ka undang lang ka sa bawal. Maayo din siya. Basta mahilot, niya undang bawal, maayo. Kung di ka mo undang sa bawal, wala eh. Bagsak kita eh. Sige magkag-eskwilo, kay study. Ano ba no? Di bagsak sa ending? Bebe, di lang eskwila. Ito ko na bus kay kana matukoy na. Ikaw na sa'yo, testing. Testing, katulog kagabi maglitsong manok. Na bisang pagkaisara. Ha? Pukaon ko sa tawan. Sir, mo na siya. Undangin lang. Ganahan man siya si bawal. Lami man god, pero wala tayo problema. Ako na-testing mo dyan ko tulo. Masakita lang ako. Uy! Uy ka. Hindi na ito ni Bungkang Guntos Asos. Bukat mo guni. Hindi na madalikod mo pa na boss. Ha?
Huwag pa. Ako, makailan ako sa dili, moro pinagumilot ha. Kaya kung Pero ako narungon lang dyan nimo, balik na sa imong trabaho nimo. Performance mo na nimo. Ang kagbawal, inuman pag mo, awa na yung dugo. Tulog. Ya, ang resulta para ba na ini kaugma, para ba inig mata? Look. Dami na, di ko buntag lang. Try sa kaligo ha, karon ng ugma. Parang kita kaligo gabi yan eh. Ano na gano'n dahil? Di ba ka masukos, mamog di ka kaligo? Hindi ko pa nalugod. Ayan. Ate na yung pasaw. Hindi, madulog. Happy to, tere ka isa, ko nga undang ha. Magkapo na. Tingnan ako ba, kay murag, lain ang gulang undang ni mo. Imasa, hapat di ko gabi. Kaya paralyze yung kasos, naingon ko, masukong ko sawa na. Awa mo, tigo kong asawa na. Asawa rin ang uban niya. Nagsapan man ko, ko ma'am. Undang nga ganyan mong asawa ko. Dili siya, asa po ka. Undang po mo. Pero kung di ko niya paminawan, pwede po. Di mo po kumamugos. Pero resulta sa imong bana, tagilit na di ba? Paliguon magyudon niya, kaya para di inikali, ay katulog ma'am, limpyo ba? Lami kung katulog ma'am na. Lami boss na. Diyan. O, di, magtanaw na ka unya, Eric Hilot sa YouTube. Naaman dahil kay, naaman dahil kay kuhan di ay. Smart TV. O, di dako pa kay ang Hilot dito sa TV. Wala Unya. kong mga pananaw rin ka ng mananambal. Atong buwan tinuod ako. Isa man ako. Itong Relax ba, relax. Na-relax mo kayo gahi na may yung til. sakit pa ko. Itong mga barang mga itong Ah. Yan kailangan dito tanaw. Tingnan man siya nga, huwag bawal lang inom sa arthritis. Nagkatanaw man ko. Kumandirudas. Mutanaw lang ko. Di lang kayo kumukuhan. Kung tinuod ba ka, ano kayo musinggit man. Kasi nagbarang, mauna ang pangalan, magtukan, yung musinggit kay tirahon. At yung patay, sugat ang ako. Comment lang kita anak po. Wala po sila ikon. Unsa gunay lang ha. Ako matambal mo kung anak. Pero hikapon raman ako na masuko. Ana, nagod. Higo pa nga po. Ang pinakalitis gana kong trabaho gana nga. Sublag diwata. Isugas ko. Pag-abot ko lang ng ana sa hinaya ha. Yung sakit na tayo kamang hilot ko. Kabalo naman ka sa kong hinilotan, boss. Basta pag hinihilot na gana ko, boss, maana ko siya. Gusto mo ka, boss, lain mo kagtingog. Kabalo na ko, sigahan ko niyang mata. Natumba, bitaw na pagkatumba niya. Bangon na siya, yan ko. Sabahin ko dili. Kung katong bago ka natumba, boss. Yan, mata mo karon. Kasi ko na, natulog doon sa dugay na. Yung nadugay na to, kung nagbata, magugat. Anong tabangan na, mga dilim nato, espiritu. Umuwi ko sa gano'n. Hindi ko yan gano'n. Malingaw ko na. Pero hilot lang ko, dili, kaya siya masilip. Dapat yung pinapantay sa ito sino, sa ganito mga bala. At mga matambal sa mga Lat triangle man to. tutok. Lat triangle man to, Giposel. Ito siya, Babae man to. Babae. Kaya kumandirudas. Okay, kuhan mong ko to, yaha ka nang, maduol na mo siya, kuya mo kaysa, pati babae, maduol naman. Madaman niya. Ay, kuhan. May kaysa manguan ba? Yan naman ko ano. Pero dala ko na ba? Mo, sa style niya, kakam naman manuol. Pamili ko, nagsuraan. Kuhan dito, gusto sa pangalan na. May, tambal, may gito. Kayuma. Wala po, diyon sa niya. Basang ko na to, yung babae gito. Babae ang ko. Madala man niya. Pero kabilidad, may gito. Pero dyan na, nagbiluan. Nalalagay ko. Suman. Ay, tatuan. Matay no, ano po, kaya binuang niya, binidad na sa Ginoo, marang matay po ba? Dili, pag naibinuang ba, dili na sa Ginoo. Dili, pag ang abilidad ng God nga, sigulan ni mo, dili na sa Ginoo. Yes. Kuan. Naagi na siya, na kadaghan na ng abilidad sa tao, dili na yan. Tanaw ko na ilang mga kwintas. Tanaw ko nung napagkakita, magkagway sa, hindi ko sa po, kita ba na kagway sa Ginoo.
Lahi man nilang kwitas. Katong mga Pero anak, kuya, okay siya. Oh, mga anak kasagaran. Isa mata. may matas na nga. Sarkbok. Okay na. Pero ila po na. Di ko yan. Pero kabalo ko na nilang style nga di ko nila mahilo ng gulbande. Kapuyan mo na. Gamitan mo nila magic man. Ang maayo nila ka na rin mga binuang pero pailuto na muna sila sa mga ibang panuhot dyan. Ha? Asa na. Kapuyan mo na. Hindi na sila kapuyan. Kaya kabalo ko nila ron, nakakita na po nila sa kuha. Hindi na, nanam ko sa YouTube. Worldwide mo na. Taga naman kayo kung baser, boss. Bubas ako, ha? Mana daw pagkakuan ako, trabaho. Aw, sikat na giday ko. Sikat na giday ko. Parang Commander Rudas lagi awal satu, Commander Tantugan. Tantugan dahil. Nagay ko isa ka Bukipalo, si Commander Ababar, at Alabar. Ako yung kasi. Ano na ba yun? Ayaw daw, Gipalakaw, nasa Gipalakaw. Kasi nakalive mo, kita na Gipalakaw yan. Ano, comment ko to, boss. Dapat Gipalakaw sa ito na mabago siya ko, ha? Itong, naglingkod naman ko sa daan. Sige lang, kung comment naman na, base naman na, kung tema. Naman kayo mo na ako sa ito, ha? Kaya nakalakaw man yan, nakalakaw. Wala gihilot, mag-ana lang ko daw. Kadili ako ang magpalakat sa iyo, ha? May patong paghilot ko sa una mga kuway. Sakit, itong diana ko nimo. Wala na kayo kuan. Dugay mo nga. Boss, sige, lalo na buka kada adlaw maligo. Di mo ko na pwede. Mas banat ka na daw sa untag no. Oh, correct. Maligo juga, ang pinaka-the-best bago mamahaw. Matagad nila. Basta kayo, maligo sa ka pag mamahaw. Dili kayo pag magpamahaw, maligo. Managkagkon ang hapis ko na kayong lawas, kaon. Yan man, gym. Saka ka mag-gym, saka ka mag-jogging. Man na makatanan. Kaya pag magpasingot, magrapo na lang ka, ha? Iba na nila ko bawal ko ka lang yung bulado sa katong sa itong sakit kayo. Kulain man ni siya kami man sa bawal lang inom. Kay bisag na daw gastritis. Una ibabay Na na. di daw pala inom pero nga nagsato pa inom gyud siya. Di, lain-lain siya og pamaagi. Ang inom lahi pod. Basta kay kuwan sa inom ta ang dugo niya, kaya niya ipatulugon. Ana lang istorya. Man mo ko kay inomay man gyud siya. Waja awa jud ka kayo boss. Isang ka ng mga okasyon lang. Mo inom ko okasyon kanang mi. Mi kanang mi. Mi. Oh. Aw ka na. Oh, mga- Good for the heart ko na no. Grabe, good for the heart yun na siya. Pero okasyon dapat Eh, yung magkasistos. Tanduay. Alam mo si gasto dyan ko sa yaman. Lumik pa. Tanduay. Hindi ka nang mabiyat. Masan sa sakit. Sa tagaan pa ko nimo. Librihon pa ko nimo. Di yung ko na. Libriha ko, bro, me. Pero nakainom ka anak sa una. Nakainom ko tanduay, first sa college. Pagsugod mo. Ako man ako ginom ato, iundang ko. Tumba man ta. Uy, may konsiderasyon, nahapit ko kay exam. Uy, ano di man di ko ka-control. Wala na ko ipadayon kay akong yung nauna. Dili siya maayo. Uy, dapat, balag may inom ng tata. Mas okay, nga di man mo okay. Anong matumba man. Sa ito ba, initiative lang ako nga dili siya pwede padayon nun. Sa ko lang ha. Pamo kami nga, inom mo niya ako. Dili man. Ang alcohol boss, good for the heart, 2 glass. Pero dili, kada adlaw. Di po kada adlaw. Kung mainom ka 2 glass, mo good health. Pwede ka mainom. Pero dili, 2 bottle. Sobra na na siya. Mabitang nga mo anak na ta, so sa to pa na sobra. Tubatel. 70% Ugay dapat nayat. water sa tulawas. Ang nahin mo 70% pa ng alcohol. Di nawala ang timpla. Mabitang nga maana no. Kaya puro na alcohol. Mo na siya. Sig na gibati mo inom ang gyapon na. Ya, plus gitaon pa. So daghan na nagtabang. Plus maligo pa ka. Plus naughan pa jud kag singot. Daghan. Ya, ang atoro pag edad nagataas. So dili na sa pwede boss. Ikaw, mo tayo sa nagbawal mga kabos. Ikaw, gibaliktad ko nila ko dili sa pagtagaan ko nimo karon boss.
ko ana. Muhatag ka na ko, ome, nana, mainom ko. Dati lami as a good for the heart na, condition kay kana. Ano naman ka? Kung ana, dili ko. Mas mo okay pa ko sa soft drinks, kaya nga naman, ang soft drinks, ang sugar, pwede lang nimo pasimutan. Pero si alcohol, dili pwede mapasimutan, mugunit mas bukog. Ang sugar, boss, pwede na pasingot. Grabe ka pasingot. Nasag sugar, magjatin yun. Sa akin, pag nagawas ang singot, inom ka dagang tubig, malimpyo na niya. Plus, katong ingon ako nimo, 5 times a day. Sa nito, tubig, mayroon kang tubig, sa baso, nabit siya sa kabok lemon. Kompleto yun na 100% good na sa strand. Number 1, ang mong mata, tirahon na niya. Kita, di na mo giliging silingan, nag-short. Short, kanan. Nang lahit yun. Mata. Musok, sugar naman na siya. Ako, sultihan ako gusto niya. Kung dito na pinagitaran, sus. Tama, gito yun. Karang yung mo, karang kita pinagsultan mo, karang nga para. Yaw, di mo daunggan. Mapahulong mo na siya, walay sakit. Sunod, inigsakit na, terhana na dyan. Ayun na, biya taga sa una no, nga bawal maligo. Lagi. Yan, bulalo o balbakwa, basta gabi bawal yung kaya na. Tika tulog pa tulog. Okay, tayo, di punta. Huwag gusto nyo. Basta sige ka lang yung bata di ay pinakatas nila siya, sita katawahan ko yung tinuod. Lalo ko lang na sige. Ganda may? Sige, sige ka ba eh? Bukol ko, pasmadong ni. Hindi na kong kagon, atak yung king. Bubukat dyan eh. Bukat, di na ko ginabos. Kung ano kang tapulan? Bukat kid, maumo. Apit kay kuma, kanang masabot, sige ba? Hindi na kayo balsa. Mabukat na siya. Yung matandaw po ni sa mugaan man eh. Ano man, nalayas man eh. Sikreto lang na sa kamot. Kung kabantay ka ba sa akong kamot, di ba init? Di ka kakita na kung pamangilot. Init yung kamot. Ano wala sa ako, boss nga man. Ano wala sa mga manghilot tayo. Di pa ko manghilot, boss. Init na ni. Walang ko madawat tayo. Di kapoy mong god. Kabantay kayo ni kanan ako sa likod, hikap. Init na mapili na akong kainit, di ba? Pag mo init yun isa, sige na kung balik-balik, mas pasabot na ay problema ang tao. Yan, tiil. Ang uban, mananaon ako, di mo init. Kondisyon siya. Naapot din sa mga gusto na tumaulo ko sa gusto. Wala ko rin mo, kaya nga ba ito? Isa ka mata. Iya man ipapilit sa ko diri. Yeah. Kung di matagat, nagnoyod daw panuhot di Yeah. tagbaw ko abtan mo. Simana ba? Yeah. Siyo po daw panot, tagbaw katugo na ko paabot. Layo, rin sa ihagod na sa boss. Gani niya, anhidre. Nambalay dito siya, ilan niya. Kadaganaw lagi kwintas, tanggal ko niya. Tatanggalon na ko ha, kaya. Hilot mo ko ninyo. Dughaw na ni magbuwan, uy. Siya matambal na magabot, sulti lang ko ninyo ko. Mailham ang guna ko, anak ko. Wala magawin natural nga tao, magsige kwintas na, pwera lang yung nabuhang. Yan kita, mura po ito buhangon, ani. Mura po magyan eh, ani. Na ako yung mga kuanbos ba, mga kauban niya, medyo no. Hmm. Nas like push lang na, ilang pa kalabanon ba? Hmm. Mabukan. Hmm. Mga nga rin, gusto mo ba, kasi kapag
meron po na, no? So, may power na. Lagi ni kalalain man nagtagiya. O, matinga ko ba, meron magpudyo? Wala, ilang mag-iisulti, naasa. Ilagi pang Ipang kay pagya. naka-atuba man jud ko puros yun mga may abilidad kaya ato ko sa bukid. Tingnan lang kayo. Ya puros lang na abilidad, ako wala. Oh, Ana day nga kukuhan yung mga kwintas ay ako yung i-appreciate sila ba. Grabe mga istorya lagi mga bulatik mga tuhanan, kuya yun ang mga abilidad. Iskot na sila ka na ilang gipang ayo. oh, ano mo na? Kung na dili ko na dapat ikuan, pero lang kung customer ni mo na imong istoryahan. Nya kay puros mo ng balay di. Dili man naman ang balay na iyang ingon ko nalay mga lana-lana. Ana sa na maido kay ja. Ina na ko gwapo kay ka kwintas boss. Yung isa mas gwapo na imo ka. Mas gwapo daw ako ah. Gwapo na imo kay sa mua. Iyo sa may nakagwapo gwapo niyo kinaigahom. Kana lagi mo ako wag daw may kamahanan kay. Yang iskot siya kanang anaon niyo. Iyo kay mugunit sa kani power kani imo ko no. Hikap pa daw ni kani pahikap niya ni kanang isa. Suga ani asa kag ikanan ni secret ana di. Ya dapat sa iya buyo kayo. Ya nahurot na yang ngipon kay iya may pamaligya. Pareha mi og gipangayuan. Ya, dili na bawal mo na siya. Mangayo ka, imo ra gina mismo. Balian niyo po? Nangahurot ka. Ano man ibaligyan niya? Ligya man niya. Bawal man to. Ano man itong ibaligyan? Okay. Dako man daghan man mamalit og pila presyo. Kay mamalit man uban kurtahan. Ato sila sa doktor nagkagipon. Pare, Ilibot. nahurot ng ngipon kay taka ra magdasman Para na si yan. Kim Chiyo, bata pa kayo na sila ganito. Istorya na sa tuyaw do kayo. Itira pa niya nga sa pareho ni mo. Kaya ni istorya mo kay kuan lagi daw ko makakita. Ay mang itira ang nakakita. Ang kana daw na makita. Third eye ko lang, third eye boss. Yan na. Isko to may kaysa. Ako dili mo gingay ko. Hambog na sa adat. Amay lang po ko pang hambog. Itira pero katutaga inipit. Yawa ni mo boss. Pero ako di makaitokuhan pero naniod to alas 12 boss pagka 12:30 wala mo liyo kung kamo tugtiil. Ano sa hap? Siguro na. So napili mo na to, be. Ako lang sa gunitan, wala ko mag kuan gamit og mga kanan nag yawa no. Ay lagi istorya ko lagi malapuan ko man imong istorya gid ba? Ko tayo ay sige ko sagdi na sige may ba. Grabe ng kami kilo. No? Pwede niya? Burot ng niente lang. Kakatsuhin nung siya, wala sakit kayo yan diyan ang ganito. Dili mga parehas. O nga po lang, maduha na. Oo. Ma'am, ay isa raman. O, swerte kay isa pa. O yung maduha. Ating lami ang maduha na dyan. Kaya kay kikatsawa na ako kay katunay lang ang manambalay dito. O, matuloy lagi sa ligat sa una, dito ko manghilot. Sumo mo na manambal na mo sa mukha. Kumuna yung manambalay. Kuya sila ka ng mga kwadro ka na daw taot. Ako yaw ka sila. Ay kayo. O dili lagi palabi ang presyon. Karag ko, karag lumay-lumay. Karag lumay-lumay. Ay ko na sila ala. Isa mong hibawa na ng may mutambal og lumay, boss. Hibawa nila ginumay, boss. Asa. Kung ginumay ang babay. Di, depende pa sa kuwan. Kung gilong may pagod, huwag mong takabalo ang kuwan lang kita. Manambalay lagi mo pa na na. Kaya may balaan mo po na gilong may dili. Ano nang high school mong gilong may? So, ay magduos malita sa una ba? Oo. Wala man kung sikuan na sila vlog. Tawa pa na sila ni Alvin. Naka-live ka. Yok na lang natin na kinaka-live ka. Hindi. Worldwide, biyan ako